Base sa report sa Misamis Occidental Provincial Police Office, moabot sa 25 unlicensed firearms ang ilang nakumpiska sukad magsugod ang implementasyon sa gun ban o checkpoint sa Commission on Elections COMELEC sa lalawigan sugod niadtong Enero 8 hangtod karon. Alayo niini gipatuman usab sa PNP ang uplan katok usa ka programa sa kapulisan nga himuon ang house-to-house visit niadto mga naghupot og armas nga wala pa makarenew sa ilang gun license. Mikan diri adunay siyam ka tawo na ang ilang nasikop, diin adunay tag-usa ka tawo gikan sa Usami City, Oroqueta City, Tangub City, Jimenez ug Tunila. Samtang tagduha ka tawo ang nadakpan gikan sa lungsod sa Lubisay ug Plaridel. Aduna usay gi-surrender nga mga pusil sa mga nagkadiyang PNP station sa Misamis Occidental. Nanawagan usab si Police Colonel Eufronio Obong Jr., PNP Provincial Director, sa mga gun owners sa pagtahan sa ilang mga dili lisensyadong mga armas o expired o unregistered nga dili nahulato ng kapulisan nga maoy mobisita nga adunay dalang search warrant. Saysay niini nga kinahanglan nga i-surrender una ang ilang mga armas samtang gihikay pa ang pag-renew niini. Nagplano usab ang PNP nga mopahigayon og license to own and possess firearms o one-stop shop caravan aron matiman ang mga unregistered firearms sa Misamis Occidental. Alang sa Newsline Philippines, Natalie Patulino, stay safe.